paitan ni kinabuhi ya. Ug moduol tag chicks. Puro bang nakitag abat di surig dagan. Puro bang nakitag abat. Ya, kini mo tang naw nga muro tagsaor na mo tani. Muro magdatakda namin ng kuni. Prinsipo yan eh. Kisa kay maayo makatambag na kuan eh. Paita. Pag manglingkod kay Burg. Mamutot ta. Sus. Pila na kabuk chicks akong gipang duol. Muro bag ano to ko sakit o to ko kusang lawas pero ano man nagan man sila. Ano bang nakitag-abat? Ginoo. Sao na ba di? Muro bag wa lagi tanig yun. Layo lagi tas tinuod ay. Paita. Ikaw na pre. Si Boy. Tambagi ko pre. Kay bawo ko nga ikaw Joy. Ikaw Joy murag gidugok sa chicks good. Oh my God. Layo naman kayo ko na nimo pre. Tambagi ko pre. Si Boy. Grabe problema jud ako dito pre. Tambagi ko pre. Kung sa akong buhaton. Suya jud kay ko nimo pre kay. Dip layo pagalig chicks nimo pre mo doon la. Ari na ko pre murag kung na ko sakit pre murag palayo yun ako yun. Usa mo jud pre. Tambagi ko pre. Kasi may problema niyo ko nga nag-group sa sa ato. Baron. Ay kun na si Drake. Mura mo kag tarong mga istorya. O pagay kay tuli ya. Pagtambag-tambag na ako dire. Ang makatambag na ako ani si paring si Poira. Oh, makisalig na ako nga tagalabay na ako na magsigpanitsit niya. Mura mag kinsa ka mga istorya nga. Mura daghang kag uyab mo pagay kay tuli gani. Hadi ha. Dugay ra kay patuli. Ngano si Joseph ay masaligan nga. Mura maggwapo Okay. ko na. Daghang in chicks mon goko na to. Allah. Dito. Kining naw nga. Kini may daghan dito katuan to. Di ka kuat. Hana may chicks ni mo bigar makatuo ko. Nga murag di ka kasaligan oy mura magagwa kay tuli gani. Mangyana ina nung kagadaghang kag chicks. Perting ikaw di ka mutog. Ganun di mo ka magboy ah. Wak may mo kung di mo ka mutog na. Si Drake. Karon pa na murag si prinsipo ira jud makatambang ni akong problema. Pero ikaw wa jud ka. Mao agaw lang jud nakuha na jud ako adto akong kagtuoron. Kaya masulbad di akong problema. Dato sa kay mo apply tag tanod. Sugta magata do na. Gagmay mo tagay ta mga tanod dudag ko man kayo. Sugta na to kay basta madawat ay kung kapre pambalian bukog mo mo kan makorpyo ba. What? Malagsugtan tani. Sugta to testingan. Aron. Lamin tay pambali. Kap. Pwede mo play og tanod kap. Maklay mo tanod niya mo mga wituli. Gagmay pa ninyong tao niya. Tanod niya. Kinanglan na tanod ka ng mga dagkong tao. Di na mga putot. Ang sao meron nga. Kasaligan ka mo nga. Himuon mo ang tanod ka. Kap bisa magbantayan ka na sa imong kwarto. Unsa? Bantayan ko. Bantayan ko ninyo sa kwarto no? Oh, uli yap. Sure. Eh, kung bako kay na mga dito mo sa imong kwarto. Dai buso may bala kap. Makmaka na lang tamang life. Atay mo rin magbuwa ko salig ninyo lagi. Gamay mo may ko ni kinu bali suwang na ni. Oh no. Buwatan ng makeup karon map. Pag na mag-atiman mo buda. Pasalig man ka mo nga magtanod yun mo. Nya kaya jud ganinyo ka. Kaya kayo. Oh, sige atong suwayan og. Ato sang suwayan og makaya gyud ninyo. Kaya lagi. Kaya naman lagi. Ade punta na ra. Ah sige, isuga puling tuhan ay. Pag Oy, kap, may. uy, unay. Kapantay kang ni Kwan? Shit man. Oh, lagi init ni kap kay Oh. Kwan. Sa Saman. lagi ang mata. Si prinsipo ba? Oh, wa man ganong nitam kaniya. Ay tuyo nimo day. Ngi talaga kong problema lagi. Oh, na lagi ni duha lagi. Ya lagi. Tatanawa na po ni usa si Drake. O patambag-tambag po na ako nga. Siya na ko rin angay ko katuhuan. Dili na apply lagi ng tarod lagi sila duha ko mga apply ko ng tarod no. Sa mga plegtanod. Di ay. Oh, pita gere diri. Sa tao ni mga bata nga plegtanod. Ay, dawata ka ba? Pisot pa man sorry. Mawari, mga pisot pa na ay. Gahi na me. Kusay gahi. Sige. Bisa ko kay pag mo kamot apil ng kabali ron. Tanawa rin mga istorya ka po. Murag dagko na yun. Magiging magiro kayo. Dapat mga bagiro kayo. Pati yung bagiro kayo. Nagduduha ko nag
balik silang dawaton kay tayo mao ni patanoron diri mura mag mao ni Ay na ba ko na ka boy? Ako kon ba si Boy ba nakita ka? Paligo kita lagi. Sige hawa man dito siyang payag. Ani ato di ka? O dito ko sa payag lagi magpatambag lagi ko. Parang gitambagan gani. Di sa mutono kay upa ko nagtuli. Tuli nga. Ay patambag-tambag. Tanaw rin kaniya ka magpatambag-tambag ko sa abot sa o problema ya. Wa man kanina tuli. Wait, tuli. Abot ra sa o problema ka ba nga? Chicks lagi ka pag. Ya, maglayo na jukay ka dool ko palayo. Ano ato ko si Boy? Mao ni ta kasi pag 6 Oh, to. o ka chicks Boy lagi kay to. Pero ay jud pa ngay tabang din nawa kay wara buso ko check trabaho niya ari po kang magtapat tong sipoy. Gay pud magkagunga. Gitambagan na ganit. Pilo balik yung uri mo. Ay napalabi Sige na. ko. Pag tarong niya kapitan ko dire imo ko nga naon. Sila ba to kapitan ka? Palabi kay kapitan nyo na nga. Mga play trabaho niya. Tanawa gugap, tanawa mga playa sila kap. Mura ganay guay mga respeto ni mo kap o tanawa. Apilo ganay guan. Ay to ano eh. Dili mo sukol man ni kuan di. Oh, so ay dit ko na ay dit wata. Ay mga naway mo mga yagip. Ay dami ko sa ay murag. Sikuan. Sus ka. Ito kakabong nga. Ako yung pinakaisog dis barangay na to niya. Di ko nung doon. Isog. Isog baho, way agi. Ngiro. Tanawa ro gani pagkakonkono. Ron isog sa tanan. Saligi lagi ni kape. Mo ni guys. Barangay dire. Kaya di ahong datog taro doy. Ikaw Ya, buba apply. Okay mo na dapat ko katam na tagoy buta ni kap. Mga bata pa na kapoy nausap daw wala may mga tuli. Ay daw bata kapoy. Buko ganay ari kire okay re. Buko ganay ari bata ari kay. Manang dawatan ang kap karon ug di ka ganan makatilaw og tais baka. Ari ko. Di kan haw daton. Mud ikaw ni mud munaw diyan on. May duha mi kabuk. Basta mong tala magyapon ka diri bunog jud ka lang. Tanaw ra ka po. Mga istorya ka pura jug sikin sa kap. Grabe isuga na gyud. Ang naway mo Pag-o ganay lagi ni sog na. tanaw ra ka po sus makatudlo ka pura kinsa isuga. Ay palabi. Bay di. Ug ikaw gisuga. Di ka daw tong kap. Amo suno. Ini na dito natinga ko ng siga hinoktok na. Ano sa kinaunhan? Mo to. Ba makisalig na ako nga tagalabay na una magsigpanitsit nga. Di man ko mo saligan nga bisa pagkatagi ng usa ka kusina nga body da. Kining naw nga. Kini may daghan dito katuan to. Di ka tuhuan. Hana may checks ni mo bi karon makatuo ko. Nga murag di ka kasaligan oy murag magagwa kay tole gani. Mangyana ina nung kakadaghang kag checks. Perting ikaw di ka mo to pakol nga di makamusalig na nga sa tumbalay nga tagagabi na may magsigpanoktok. Na si panoktok nga atong sa nga adlaw. Kisa to nonoktok si Umbay nga. To nonoktok lagi. Sinang nati mo to. Sinang nati mo to nonoktok. Kulto, kulto. Kulto. Dawatan lang ko kap kay Dili ka to. kap ay nagitambagan gitam tambagan kap arang gitambagan gani di sumutono kay upa ko nagtuli rap tuli nga Adi ay patambag-tambag. Tanaw ro gani ka patambag-tambag ko sa abot sa o problema ya. gamay mo manay ko ni kinu bali suwang na ni manang dawatan ng kap pero map og nay mag-atiman mo buda saligap ang lawas na mo na mo ni mo kuan mo bantay mo sa kuan. Nawas niya Problema. mga vitamins, mga malnuris. Nawa kay wara buso ko check trabaho niya ari po kang magtapat tong sipoy. Mao ka ni ngita ko si Boy. Mao ni. Kap gay pud magkagunga gitamba pud ato na mangimbita ko niya direct pala kog tanaw sa mga video mga vlog nga sa mga YouTube channel kay Nebaga Troopers TV. Magpali ko lang kog subscribe og shout out ko da sa mga mga classmate na ug sa ma'am no. Shout out ko da sa tanan. I love you. Roy tanaw sa mga video na Grabe! Nagsigil ka na naman.